Maayong adlaw sa tanang avid listeners and subscribers sa atong YouTube channel. Karon aduna na pud kitay istorya ug ang title niini kay Soon to be Bride, But. Hello everyone, my name is Ruan, female, 25 years old and from Mindanao, currently employed and not from UC. His name is Del, ug ako ra ang nagatawag sa iya og ingana. He is 25 years old, also from Mindanao and not from UC. God never takes away a thing from your life without replacing it of something better. I was in the process of healing from my past that time, pero makasulti ko na okay na jud ko that time. Wala may lingaw akong life, work, social media ug balay, ana ra jud ko. But May 2019, nagkaila mi ni Del through Facebook. To be exact, Facebook dating. Kay lagi walay lingaw. At first dili kaayo ko tigtagad niya, pero sa kadugay ug kasigi niya chat sa kuha, ni-reply ko. Og didto nagsugod ang tanan. Nahibaluan nako ang mga likes and dislikes niya. Same with me. Nagkauyab na mi, unsa may dugayan. Pero our setup is just a deal. Yes, deal lang jud mi una. Usa siya ka born again Christian ug ako usa ka Roman Catholic. Pero dili man hadlang sa kuha ang religion as long as willing ko mudawat sa Ginoong pag-usab. Ug kana ang nahimo namong deal. Ang tabangan ko niya na magbabalik sa Ginoo ug tuod man na hinay-hinay kog kabalik sa Ginoo. Siya ang gihimo ni Lord na instrument para mabalik ko sa iyaha. Although wala pa ko napabautismohan, but I'm willing. Pila ka months ang nilabay, murag nahulog na mi og live-in. Tigadtuan ko sa ilaha ug siya pod sa akoa. Pero dili mawala ang conflict sa isa ka relasyon, na ami mga minor ug major nga away ug ako perme ang nagasabot. Siya ang magbuhat og away, ako ang magsabot. Wala lang to sa kuha kay ana sila mas maayo man nga ikaw ang magsabot kesa sa ikaw ang sabton. Pabalik-balik gamayng butang padakoon, gamayng lalis maadto sa panagbulag ug siya ang makigbulag, pero every time na buhato na niya, dili ko mosugot. I don't know nganong dili nako siya kaya buhian. How many times I asked God for a sign kung kami ba jud ang para sa usag-usa. Kung okay ba jud mi para sa usag-usa. The answer is always complicated. Every time I ask God about our relationship, kay makulbaan ko, maghuot ang akong dughan. After that, mamaktikdan na lang nako ang akong kaugalingon nga naghilak na. Naabot mi og usa ka tuig, daghan na kaayo ang trials na among nasugapa sa among relationship. Pero stand strong gihapon mi. Gihimo namo na center si Lord sa among relationship. Bisag gibawalan ko niya sa tanan. Yes, maski friends, workmates, usahay sa pamilya pa. Pero wala lang sa kuha kay gatuo ko na para sa akong kaayo ang iyang ginabuhat. Pero usahay makahuna-huna ko na dili naman ni maayo. Ginalayo ko niya sa akong pamilya, pero he always win. Siya gihapon ang masunod. Na ay time nakabutuhon na kaayo ko pero ihilak na lang nako. Siguro ang pinaka-worst away namong duha kay katong about sa kwarta o gipaabot niya sa iyang mama o iyang mama hastang sukua sa kuha na wala ko kabalo unsay rason. Wala ko'y nabuhat. Naami sulod sa isa ka balay pero mura kog taw-taw na agi-agian lang. Parehas silang suko sa kuha. Wala ko'y kastorya kay dili ko pwede muadto sa silingan. First week of January 2021 sa ilahang balay ang cottage prayer. Ug isa sa mga pag-ampo sa iyang mama nga mapahiluna ming duha. Ug kami sad gusto na pud namo nga mahiluna ming duha. Naningkamot ming duha nga makapamalay siya. Gitabangan namo ang mga gastuson, never mind ko ana. Pero pag iyang kwarta ang tarugon, maningil.
Pero okay lang sa kuha kay ako man ang naay stable na work sa mo ang duha maong nisabot ko. Kay para sa kuha, kwarta nako, kwarta pod niya. Naabot ang buwan sa Marso karong tuiga na malay na siya ug diri nagsugod ang tanan na kong kasakit na naagian. My parents has decided to get our wedding this year, pero among gusto is next year pa because of the pandemic. But my family insisted. Ni okay man ang both sides, nagstorya na. The same day sa pamalay, ni uli rapod mi sa lugar sa akong soon to be. Pag-abot namo, syempre kapoy kaayo. Pero wala ko mag-expect sa mga gipangsulti nila. Grabing batikos, grabing sisi sa kuha. Ako maoy na okpan sa ilang kalagot sa akong pamilya. Wala ko'y nabuhat, naghilom, naghilak sa tago. Wala ko nagpakita sa ilahang naghilak ko. Ni okay ko sa tanang suggestion nila, pati ang desisyon sa iyang pamilya nga wala sila'y matabang sa muang kasal. Okay lang sa kuha, naningkamot ko nga makatigom ug siya pod naningkamot pod nga makatigom. Okay ang dagan sa among relasyon, human nga napamalayan mi. Wala na ako siya gina-pressure, wala ko naghisgot og kasal sa iyaha, wala ko naghisgot sa budget, sa unsay buhaton, sa plano. Never ko nag-open up sa iyaha. Siya ang mag-open, tubagon na nako ang iyang pangutana. Anak lang. Wala ko nag-agad sa kasal. Kaysa kuha okay lang nga dili usa mi makasal. Ang importante, nahiluna mi. Niabot sa point nga magsige na pud siya kasuko sa kuha lately. Wala ko kabalo sa rason. Siguro nangitag bikil pero ginasabot nako. Ako ang nahimong laki sa among relasyon sa kagustuhan nako nga dili mi magbulag. Mag-o kong abot sa akong ginapuy-an. Lain kayo akong paminaw, nakulbaan ko, napaspas akong heartbeat. Nabantayan nako whole day nga ana ang akong nabati. Wala ko mahiluna, dili ko mapakali. Ginatawagan ako siya pero dili siya mutubag. Until these words came. Bulag na lang ta. Dili na nako kaya. Pangita og laki nga mapakaslan dayon ka. Nahugno ko. Gibasa pa jud nako pag-usab kay feeling nako wala nag-sink in sa akong utok ang akong gibasa. Pagbasa nako, gihuna-huna pa nako, nabasin prank lang. Until gusundan niyag ingon nga, ayaw na ko konta ihatod na lang ni nako imong mga gamit diha. Og dili na nako siya matawagan. Giblock ko niya sa FB, sa call and text. Dili na nako siya matawagan. Nagampo ko kay Lord na dili ni tinuod. Pero it's been days na dili nako siya makontak. Gitry na nako og reach out iyang mga agaw nga close niya. Pero wala sila ginastorya ni Del. Kung naaman daw sa balay si Del, magsige lang daw og katulog. Pero ako wala na jud ko nakawaw. Nasanay ko na after ing ani nga panghitabo ma-okay mi. Pero karon na okay na unta ng tanan, karon pa jud siya ni samot og ingani. Hilak diri, hilak dinto, balay, opisina, bisan naligo magsige og hilak. Wala ko kay balo kung unsay rason. Asa ko nagkulang, unsay sala nako. Gibilin ko niya nga hangin kaayo sa tanan. Naghang pangutana sa akong huna-huna nga gusto na ko i-ask sa iyaha. Pero bisag iyang pamilya, dili makigstorya sa ako. Para sa imuha, Del, kabalo ko na makaabot mi sa imuha. Please, storya ako. Maulang jud na akong hangyo sa imuha. Storyaha lang ko. Storyahan ni nato. Ayuho ni nato, please. Hangyo lang jud nako, na storyaha lang jud ko. Nagabeg ko sa imuha na storyaha lang jud ko. Kay bisag unsaon ako patulog sa akong kaugalingon, dili jud kidaghan kaayog pangutana. Dili na lang ko to readers, dili na nako kayang mag-type kay magsige nagtuho ang akong luha. Unta matambagan ko ninyo unsay dapat buhaton. Salamat sa tanan. God bless. Salamat sa pagsabot. Usab, kini si Ruben.